Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. O Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. Walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, o Diyos ka namo, imong katawhan nga niluwas. Walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan, walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Nindot kaayo daghan sa mga tawo nga atong makita nga ning accept ni Ginoong Hesus as Lord and personal Savior, and nagkinabuhi nga makapahimuot sa Ginoo, nagkinabuhi sa mga butang nga magdalag himaya sa Ginoo. Apan sakit og subo usab nga atong makita nga kadaghan usab sa mga tawo nga nagkinabuhi sa mga butang nga supak sa kabubuton sa Ginoo. Mo na nga kita nga mga Kristohanon or kita nga mga katawhan sa Ginoo, gisugo ta nga ang pulong sa Ginoo atong isangyaw ngadto sa mga tawo, labi na kadtong wala pa mi-accept ni Ginoong Hesus sa ilahang matag usa ka kinabuhi. Mo na nga nindot kayo o pribilehiyo kayo nga ang pulong sa Ginoo mapaabot sa matag usa ka kinabuhi sa tao. And now, ato ta sa mensahe sa Ginoo nga atong pagahisgutan karon, makita sa libro sa Tesalonica or unang Tesalonica chapter 4 verse 1
anted ngadto sa 8. Ako ni pagabasahon. So if namoy Bible diha, pwede ra pod inyo nga i-open, and then pwede pod mo mga mudungan ako og basa. And again, 1 Thessalonians or unang Tesalonica chapter 4 verse 1 hangtod sa 8. Akong pagabasahon nag-ingon sa bersikulo 1, sa katapusan mga igsoon, nakatunan ninyo gikan kanamo ang pagkinabuhi nga makapahimuot sa Dios, ug ingon niini ang inyong pagkinabuhi. Karon sa ngalan ni Ginoong Hesus naghangyo kami og nag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi ug labi pang makapahimuot sa Dios. Kay nasayra naman ninyo ang among mga pahimangno kaninyo sa ngalan sa Ginoong Hesus. Gusto sa Dios nga magmaputli kamo pinaagi sa hingpit nga paglikay sa immoralidad. Kamong mga lalaki angay masayod unsaon ninyo pagkinabuhi or pagpakighiusa sa inyong mga asawa sa paagi nga balaan ug dungganan. Busa ayaw ninyo panamastamasi og yataki ang katungod sa inyong isigataw bahin niining mga butanga. Gipahimangnuan na kamo kaniadto nga ang nagbuhat niini silutan gayod sa Ginoo. Ang Dios wala magtawag kanato aron magpuyo kita sa sala, kundili aron magkinabuhi kita nga balaan. Busa ang magsalikway niining mga pagtalun-ana wala magsalikway sa tao kundili sa Dios nga mao'y naghatag kaninyo sa iyang Espiritu Santo. Ang Dios nagpanalangin ng daan siyang pulong, magampo ta nga itag giya sa Ginoo. Ginoong Dios nga gamhanan tag-iya sa tanan nga bisan sa mo makinabuhi ikaw ang source ani o God sa kusog, sa hangin nga libre nga amo nga giginawa. And Lord, thank you kay Amahan nga diin hantud ning mga oras sa Ginoo, ibol mi Ginoo nga mudayeg kanimo, ibol mi Ginoo nga mo buhat sa mga butang nga diin mo imong gusto nga amo pagabuhaton Ginoo. Labi na Ginoo sa imong mga pulong nga amo nga paminawan or amo nga pagatukion nining mga orasa o God. Lord, i-bless ang matagusa, o Holy Spirit, ikaw may mag-convict sa matagusa kang makasing-kasing o ikaw mag-ministeryo sa among matagusa kinabuhi karon. Among isalig tugyan kanimong tanan, pinagi sa gamhanang ngalan ni Jesus. Amen. Okay. Now, sa mao nga sulat nga gisulat ni Apostle Paul, again, naagihapon ta sa libro sa Thessalonica, which is ang letter ni Apostle Paul ngadto sa taga Thessalonica. Mga Kristohanon ngadto sa mga taga Thessalonica nga diin like mga Kristohanon nga dili pa dugay nga nahimo nga Kristohanon. So mga kuan pa ni sila like mga kung sa kuan pa linghod or kanang dili pa kayo matured. So si Apostle Paul padayon nga nagsulat ngadto sa mga taga Thessalonica tungod sa panghitabo nga wala siya makaduaw nga dito sa ilaha. Munang ang gibuhat ni Apostle Paul naghimo siya og letter para ang iyahang nasa iyang kasing-kasing, ang iyahang concern, ang iyahang passion ngadto sa ilaha, ang iyahang gugma ngadto sa ilaha nga diin padayon or pabilin nga sinati ngadto sa ilahang nga bisan dili si Apostle Paul face to face nga naa ngadto kauban sa ilaha apan mapaabot gihapon ni Apostle Paul ngadto sa mga taga Thessalonica nga concern gihapon siya sa ilaha, and nagpaki gihapon si Paul sa ilaha, and then padayon si Apostle Paul nga nagampo sa Ginoo para sa ilaha nga din ang mga katawhan dito nga maong dapit mupadayon sa pag-alagad sa Ginoo, motubo ilang pagtuo diha sa Ginoo. Okay? So atong makita kini nga maong passage gitaytulan ni nako og ang paglakaw or ang pagkinabuhi nga makapahimuot sa Ginoo. So sa ato ang matag sa kinabuhi nga atong lantawon karon ang maong pulong sa Ginoo, ang maong mensahe sa Ginoo nga din gibahin ni nako sa katulo. Now, sa ato ang matag sa kinabuhi, sa atong paglakaw,
sa ato ang pagkinabuhi nga makapahimot sa Ginoo. Sa mao nga passage naa magsulti magtudlo nato nga yes na idaghan mga butang nga at angay natong buhaton nga makapahimot sa Ginoo. Apan nining nga kaurasa naay mga specific or nga ato nga hisgutan karon nga mga butang nga diin sa atong pagkinabuhi nga nalipay or mahimaya ang Ginoo sa ato ang matag usa. Ato makita sa bersikulo 1 ug 2 kini mahitungod sa pagdasig ni Apostol Paul sa mga Kristohanon ngadto sa taga Tesalonica nga iyang gidasig nga mupadayon sa pag-alagad sa Ginoo, labi na ang ilang pagtuo sa Ginoo motubo. Encourage our fellow believers to please God more and more. So mao na ang unang atong hisgutan nga makita sa bersikulo 1 ug sa 2 nga nag-ingon, sa katapusan mga igsoon, nakatunan ninyo gikan kanamo ang pagkinabuhi nga makapahimot sa Dios. Og ingon niini ang inyong pagkinabuhi karon sa ngalan ni Ginoong Hesus naghangyo kami og nag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi og labi pang makapahimot sa Dios. Kay nasayran naman ninyo ang among mga pahimangno kaninyo sa ngalan ni Ginoong Hesus. So usa ka pagdasig ni Apostol Paul ngadto sa mga taga Tesalonica. So unsa man day ka importante kining pagdasig. Encouragement is important in the Christian life in order to keep up going on the right way of life that pleases God. So kining pagdasig like importante o dapat naani sa kinabuhi sa tao nga mudasig ta ngadto sa ato ang isig ka tao labi na sa ato ang mga kauban nga mga Kristohanon. Tungod kay ngano man kini makatabang sa usag-usa nga mupadayon labi na sa pagkinabuhi nga makapahimuot sa Ginoo. Through the encouragement of the Word of God will help to increase or become matured in our faith to God. So kini nga pagdasig makatabang nga diin ang kinabuhi sa usa ka tawo like mutubo ang iyaha nga pagkaila sa Ginoo, ang iyang pagtuo sa Ginoo mohamtong or mahimo nga ang isa ka tawo mo matured ang iyaha nga pagtuo ngadto sa atong buhi nga Dios. So inana ka importante ang pagdasig. So that's why atong makita nga sa bersikulo 1 ug 2 si Apostol Paul nagdasig ngadto sa mga taga Tesalonica nga mingon siya nga nakatunan ninyo gikan kanamo ang pagkinabuhi nga makapahimuot sa Dios. Nga diin ang taga Tesalonica nakat-on pinaagi sa kinabuhi ni Apostol Paul nga may gigamit sa Ginoo nga din magsangyaw ngadto sa ilaha nga din nakita sa ilaha nga ang kinabuhi ni Paul nahimo nga panag-ingnan sa matag usa kanila nga din unsaon pagkinabuhi nga makapahimuot sa Ginoo. So si Apostol Paul nag-awhag sa ilaha sa dihang nakat-una ang mga taga Tesalonica ngadto kang Apostol Paul mingon pagyud si Apostol Paul karon sa ngalan ni Ginoong Hesus naghangyo kami og nag-awhag. So nag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi ug labi pang makapahimuot sa Dios. So atong makita nga ang taga Tesalonica nakat-una sa kinabuhi ni Apostol Paul sa pagkinabuhi nga makapahimuot sa Ginoo, sa pagkinabuhi nga malipay ang Ginoo, sa adlaw-adlaw nga ginabuhat or sa kinabuhi ingon nga nakaila sa Ginoo nga diin nahimo nga ang Dios nalipay. Ug miingon pa si Apostol Paul nga giawhag ka mo nako, gihangyo mo nako nga mas mulabi pa ang inyong pagpahimuot sa Ginoo. So like ang pagdasig ni Apostol Paul ngadto sa mga taga Tesalonica nga sila muhamtong, sila mutubo, sila uswag o mupadayon ang ilaha nga pagkaila ngadto ni Ginoong Hesus. Nga din sa ilang nakatunan ni Apostol Paul nga din dili lang kay gusto si Apostol Paul nga dihara taman. Nga like kung unsa ilang nakatunan ana nga higayon maura na like dili na kinahanglan nga makaton pa paglain. Pero si Apostol Paul ang gusto niya nga kung sila ang ilang nakatunan mutubo nga rin ang ilang kung na sila nakatunan karon nga rin napapa sila daghan nga makatunan sa ilang kinabuhi
unsaon nga diin mahimaya ang Dios sa matag usa. Muna nga si Apostol Paul atong makita ang iyang kasing-kasing unsa ka anindot nga duna siya concern, compassion ngadto sa mga katawhan sa taga Tesalonica nga bisan layo siya, padayon siya nga nagdasig ngadto sa ilaha, padayon siya nga nagpahimangno ngadto sa mga katawhan, padayon siya nga nagtudlo, pinasikad sa pulong sa Ginoo, nga din aron ang mga katawhan dito sa taga Tesalonica magpadayon sa pagkinabuhi nga makapahimot sa Ginoo, taliwala sa mga pagtintal, taliwala sa mga pag-antos, taliwala sa mga persecution sa kinabuhi. Atong makita nga naa si Apostol Paul wala mimbiya sa ilaha. Atong makita nga naa si Apostol Paul nagpaluyo sa ilaha pinaagi sa mga pagampo. Naa si Apostol Paul nagpaluyo sa ilaha pinaagi sa pagdasig nga din aron nga bisan luyo sa mga kasakit nga nasagubang, luyo sa mga pag-antos nga nasinati sa mga taga Tesalonica, nga din si Apostol Paul gusto nga bisan luyo na ng tanan magpadayon sa pag-alagad sa Ginoo, magpadayon sa pagkinabuhi sa mga butang nga din may gusto sa Ginoo nga himuon buhaton sa kinabuhi sa tao. Pagkanindot sa matag-usa nato, muna importante kayo nato nga mga Kristohanon bisan sa ato nga panahon karon, sa ato nga higayon karon nga diin pagkanindot nga dili gid nato walaon ang pagdinasigay sa matag usa, dili nato undangon ang inampuay sa matag usa, ang dasig sa matag usa, ilabi na pinasikad sa pulong sa Ginoo tungod kay nganuman importante kay ni sa matag usa nato. Nga din kung natay mga kaigsuunan, natay mga kaubanan sa pagtuo nga atong makita nga naluya, atong makita nga like kagipapuna sa pag-alagad sa Ginoo, ato silang dasigon, ato silang sultihan, ato silang duulon, ato silang iampo nga din pagpakita nga sa ato ang kinabuhi nga mga Kristohanon magtinabangay ta, nga sa ato ang kinabuhi ingon nga mga Kristohanon na ang matag-usa nato nga diin andam nga mutabang, nga diin aron kitang tanan walay usa nato nga mahabilin kun dili kitang tanan makapadayon sa pag-alagad sa Ginoo hantod sa iyang pagbalik or hantod kanusa kwaon niya ang atong kinabuhi. Mao na nga matag-usa nato dili ginato ihikaw, dili nato idinalo kining pagdasig ngadto sa uban. Nga din naagid ibutang sa atong mga kasing-kasing labi na sa mga tawo nga nagkinahanglan sa atong presensya nga dasigon sila pinaagi sa pulong sa Ginoo. Tungod kay atong makita sa kinabuhi ni Apostol Paul nga gigamit sa Ginoo, nga dinaa sa iya nga kasing-kasing nga gusto siya nga dasigon ang mga katawhan, nga gusto niya nga ang mga katawhan dili mo undang, hinuon magpadayon, hinuon mo survive, hinuon mo salig sa Ginoo, mo depende sa Ginoo sa matag sitwasyon sa kinabuhi. And ikaduha nga atong makita sa mao nga passage kining gitawag og sa bersikulo 3 hangtod sa 6 kining ang paglikay sa sexual nga immorality. Abstain from sexual immorality. Nga atong makita sa bersikulo 3 ug sa 6 nag-ingon, gusto sa Dios nga magmaputli kamo pinaagi sa hingpit nga paglikay sa immoralidad. Kamong mga lalaki angay masayod unsaon ninyo pagkinabuhi or pagpakihiusa sa inyong asawa sa paagi nga balaan ug dungganan. Ug dili inaghat sa kaulag sama sa gibuhat sa mga tawo nga wala magtuo sa Dios. Busa ayaw ninyo panamastamasi ug yataki ang katungod sa inyong isigataw. So, ikaduha nga butang nga atong isgutan pinaagi sa mga passage nga atong gipamalandungan karon kining sa paagi nga ang atong paglakaw o ang atong pagkinabuhi makapahimot sa Ginoo, kinahanglan nga mulikay ta or moabstain ta sa mga sexual nga immoralidad nga atong makita sa mao nga gisulti ni Apostol Paul
nga sa bersikulo 4 nga maingon siya nga kamong mga lalaki angay masayod unsaon ninyo paghiusa sa inyong mga asawa. Nga sa bersikulo 3 mo atong makita nga gusto sa Dios nga magmaputli kamo pinaagi sa hingpit nga paglikay sa imoralidad. Paglikay sa imoralidad. Unsa man dining mga imoralidad sa kinabuhi sa tao? Atong makita sa bersikulo 4 nga dapat ang gi-mention dire which is babae ra og lalaki or lalaki ra og babae ang gi-mention. Atong makita diha kamong mga lalaki. So naata sa Bisaya nga version, so mga lalaki. And then sa sunod paghigiusa sa inyong asawa. So asawa sa Bisaya mao na ang kanang mao na ang babae. So atong makita nga usa sa mga butang sa paglikay sa mao nga sexual immoralidad dapat babae ra og lalaki, which is walay homosexuality, which is dili pwede nga same sex gender, babae sa babae o lalaki sa lalaki. Apan hinuon ang gidesign ra gyud sa Ginoo nga atong makita nga sa pagbuhat sa Ginoo sa Genesis chapter 1 verse 27 nga babae ra gyud og lalaki ang gihimo sa Ginoo. So usa sa paagi nga diin kining pagka-immoralidad nga atong makita sa mga tao karon nga daghan sa mga tao ang nakig relasyon sa same gender. Lalaki nahigugma sa lalaki o atong makita karon nga daghan sa mga tao nga ang lalaki nagpakasal sa lalaki, ang babae nagpakasal sa babae. So ingon nga mga Kristohanon which is dili ta muuyon ini nga mao nga mga pagtulunan sa kalibutan. Pero dili po nato sila i-condemn. Dili po nato sila like murag nay sakit ba nga atong likayan nga kung manihog simbahan dili nato pasudlon. Like dili po nato ingon anoon sila nga ato silang panamastamasan, sultihan nato mga sakit nga istorya. No. As mga Kristohanon, yes, dili man ta mo uyon sa maong ilang nga gibuhat, pero ingon nga Kristohanon, ingon nga nasayod sa kamatuoran, itrato nato gihapon sila sa sakto nga pagtrato nga diin pinaagi sa atong mga kinabuhi nga gamiton sa Ginoo nga sultihan sila unsa ang kamatuoran nga diin ang mga tawo nga nag-engage ana nga mao nga kinabuhi nga kita nga mga Kristohanon, kita nga mga nakahibaw sa kamatuoran, dili nato sila i-condemn nga ingunan agid sila. Hinuon naata ato silang iyampo, naata nga diin magpagamit sa Ginoo nga sa mao nga kinabuhi nga ilahang nakinabuhi which is dili makapahimaya sa Ginoo, naatang musulti sa ilaha kana bitang pagsulti nga sakto nga pag-approach kanang makaingon ta nga dili maka-offend sa ilaha, daway ta nga mo sulti sa ilaha, daway ta nga mo encourage ngadto sa ilaha nga with gugma, dunay uban sa paghigugma ang ato nga pagsulti ngadto sa ilaha nga diin at tagaan nato sila og paglaom nga bisan sa ilang nga kinabuhi ato silang tagaan og kanang nga luyo ni ana sa ilang gibuhat, napa sila'y chance, napa sila'y paglaom nga muduol sa Ginoo, napa sila'y paglaom nga makabaton sa kasiguruhan sa kaluwasan, napa sila'y paglaom nga pwede pa sila nga bag-oon sa Ginoo. Muna sa ato ang mga Kristohanon, mao na ang ato ang usa sa ato ang mga responsibilidad nga sultihan ang mga tao nga nasalaag diha sa tiilan sa Ginoo. And then ikaduha nga atong makita sa bersikulo 4 gihapon nga diin kining hibaloi ingon nga lalaki or ingon nga bana og asawa nga diin sa inyohang pagpuyo na ang integrity or sa Bisaya ang atong mabasa sa paagi nga balaan og dungganan. Nga rin, ingon nga managtiayon, like,
kamo nga mga managtiayon nga gihiusa sa Ginoo, which is ang mao nga letter ni Apostol Paul nagdasig nga ingon nga kamo gihiusa sa Ginoo, dapat ipabili ninyo, dapat naa sa inyo nga relasyon kining gitawag og integrity or dungganan. So unsaon man ninyo nga magpabilin ang inyong nga integrity, ingon nga asawa og bana, dapat likayan ang pagpanapaw kining adultery. So atong makita nga usa sa mga sugod sa Ginoo, sa commandment sa Ginoo nga thou shall not commit adultery. Muna nga atong makita sa bersikulo 4, kamong mga lalaki angay masayod unsaon nyo pakigiusa sa inyong asawa sa paagi nga balaan ug dungganan. Nga ingon nga mga managtiayon, ingon nga kamo nga asawa og bana nga giusa sa Ginoo, nga mahimo mo nga loyal ngadto sa inyong isig ka partner. Nga rin ang bae loyal ngadto sa iyang bana, and ang bana loyal ngadto sa iyang asawa. Tungod kay sa diha nga ang usa ka bana or ang usa ka asawa mangita og lain or kining gitawag og mangabit, asa naman ang inyong integrity ana? Asa naman inyong dungog? Napabamoy nindot nga dungog kung mahitabo na nga nawala na ang inyong loyalty sa usag-usa? Wala na. Muna nga sa mao nga mensahe nga atong gisgutan karon, dapat ingon nga managtiayon ipabili ninyo ang integrity or integridad or ang dungog sa matag usa ninyo, ingon nga managtiayon, nga rin mahimo mo nga sa inyo nga kinabuhi, labi na nato nga mga Kristohanon or ninyo nga mga minyo nga Kristohanon, nga diin sa inyo nga pagpuyo, sa inyo nga kinabuhi, nga diin mahimo mo nga panag-ingnan usab sa uban nga mga managtiayon, nga makita sa inyong kinabuhi nga nindot kay mo og dungog. Nga atong makita nga like sa ako na ako'y madunggan or mga madunggan nga nindot kayo ang ilahang description ngadto sa ilang mga bana ug mga asawa, nga ako nang nakuha sa ako ang mga kaliwat nga nindot kayo, loyal kayo ka, like kanang wala gid nangita og lain. So mo na nga usa sa pinakanindot nga naa sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon, nga diin dili mahimo nga mo adapt sa mao nga pag-commit og adultery, nga mangita na hinuon og lain, mo na nga siguroon gyud daan, di ba? And sa bersikulo 5 atong makita nga nag-ingon usab og dili inaghat sa kaulag sama sa gibuhat sa mga tawo nga wala nagtuo sa Ginoo. So sa managtiayon usab sa mao nga bersikulo nga gisulat ni Apostol Paul, dili lang kay ipabilin ang inyong nga dungog, ingon nga managtiayon, kundili naa usab kining gitawag og dili inaghat sa kaulag. So like samtang nagtuon ko ani murag nawordan ko gamay tungod kay bitaw pa ko, pero sa mao nga mensahe para sa mga minyo nga din dili daw inaghat sa kaulag. So sa kinabuhi sa mga managtiayon siguro kabalo na mo, and ang pulong sa Ginoo nagdasig, ang pulong sa Ginoo nagauhag, nga siguro mas nindot kung kanang will ninyong duha or kagustuhan ninyong duha, ingon nga managtiayon. Tungod kay sa bersikulo 5 atong makita nga sa mao nga kaminyoon, kini dili inaghat sa kaulag sama sa gibuhat sa mga tawo nga wala magtuo sa Dios. So naa ang kining gitawag og pagsinabtanay sa matag usa, pagsinabtanay sa relasyon, ingon nga manag-asawa o ingon nga bana og asawa. So mahimo nga loyal sa matag usa, and then mahimo nga masinabuton sa matag usa, aron siguro kung naa ni sa kinabuhi sa mga managtiayon, or siguro kung inyong evaluate inyong kaugalingon, inyong nga kinabuhi ingon nga managtiayon, kung naa ninyo siguro hapsay or nindot or kanang linaw.
So mao ni ikaduha nga ikaduha nga ato nga gihisgutan sa mao nga mensahe nga gisulti ni Apostol Paul. So paglikay sa sexual immoralidad. Muna nga bisan natong tan-awon natong kalibutan karon, grabe na karampant ang LGBTQ. Apan sa ako nang ginaingon nga dili nato sila i-condemn, hinuon sultian nato sila nga napa sila paglaom o napa sila chance diha sa tilan sa Ginoo. And ang ikatulo nga din natong makita sa versikulo 7 nga nag-ingon ang pulong sa Ginoo, ang Dios wala magtawag kanato aron magpuyo kita sa sala kundili aron magkinabuhi kita nga balaan. So ikatulong butang nga atong isgutan kining gitawag og kinahanglan nga we should embrace holiness and desire it more and more. So kining ang mao nga gisulat ni Apostol Paul nga diin ang Dios wala nagtawag nato aron pagkinabuhi sa sala kundili ang Dios nagtawag nato sa pagkabalaan. Holiness is not something we can achieve on our own. It is a gift from God bestowed upon us through the sacrifice of Jesus Christ. Holy living means that the Christian life is a life that is set apart, reserved to give glory to God. It is a life of discipline, focus, and attention to matters of righteous living. So, mao ni ang gitudlo ni Apostol Paul, or bisan si Jesus Christ, nagsulti niya ini, nga diin ang Dios sa ato ang matagos sa kinabuhi, nga atong i-embrace ang holiness sa atong matagos sa kinabuhi, which is mauni ang gibuhat ni Ginoong Hesus sa ato. Kining gitawag og pagkabalaan or holiness sa ato ang kinabuhi ingon nga magastuhanon dili ni tungod sa ato nga binuhatan. Wala tay gibuhat kay kung kita lang mismo sa atong kagalingon dautan kita. And tungod niya na, ang Diyos mismo may naghimo na ito nga balaan. Ang Diyos may naghimo mismo na ito. Pinaagi sa iyang pagsakripisyo, pinaagi sa iyang kamatayon dito ibabaw sa cross, sa iyang pagpaula sa iyang dugo. Kini mo'y naghimo na ito nga balaan diha atubangan sa Ginoo. And ingon nga mga kastuhanon, ingon nga mga gihimo nga balaan sa Ginoo, na unsaon man nato pag-embrace kining pagkabalaan, unsaon man nato nga sa ato ang daily life, sa ato ang matag-adlaw nga kinabuhi, sa ato nga adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, unsaon man nato nga ma-embrace nato kining pagkabalaan, which is nga gibalaan ta sa Ginoo. Sa ato ang matag-adlaw nga pagkinabuhi, ingon nga gibalaan sa Ginoo, dapat atong i-honor ang Ginoo. Atong pasidunggan ang Dios. Nga diin sa diha nga atong i-honor ang Ginoo, atong i-recognize nga ang Dios mao'y naa sa highest authority. Mao'y ang Dios nga siya ang leader, siya ang pangulo, siya ang labaw sa tanan. So ingon nga gibalaan sa Ginoo, dapat naa na sa atong matagos sa kinabuhi nga diin atong i-recognize ang Dios nga mo'y nagbalaan nato, nga diin ato siyang kahadlukan. Nga sa ato ang kinabuhi, atong i-honor ang Ginoo, atong pasidunggan ang Ginoo, nga musyota og love ngadto sa atong isigkataw. Musyota og paghigugma ngadto sa atong isigkataw. Sama sa gibuhat ni Ginoong Hesus nga nag-show siya og love sa matag usa nato, hindi nato pong i-show ngadto sa uban. And muserve pud ta ngadto sa atong isigkataw. Kung may mga tao nga nagkinahanglan og tabang, if ibulta nga makatabang, why not? Nga mutabang ta sa ilaha. And sa pag-immerse nato sa pagkabalaan, sa pag-immerse nato sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, ingon nga gibalaan ni Ginoong Hesus, ma-abstain ta sa mga butang nga gitawag og kining sala nga wala makapahimaya sa Ginoo. So sa atong kinabuhi, na ang atong pag-surrender sa Ginoo, na ato ang pag-submitar sa Ginoo, na ang pag-obey nato sa kabubuton sa Ginoo, sa ato ang matag usa ka kinabuhi. Tungod kay mao nay gusto sa Ginoo, ingon nga mga Kristohanon. Muna atong makita
sa bersikulo 8 nga kining tanan nga gisulti sa pulong sa Ginoo nga gisulat ni Apostol Paul nga sa pagkinabuhi nga makapahimaya sa Ginoo na makigharong ta ni sa Ginoo, makigatubang ta sa Ginoo ani. Nga atong makita sa bersikulo 8, busa ang magsalikway niining pagtulunan na wala magsalikway sa tao, kundili sa Dios nga mo'y naghatag kaninyo sa iyang Espiritu Santo. So kitang tanan makigharong ta tubangan sa Ginoo unsay gibuhat nato. Unsa ang ato ang kinabuhi samtang napata dinhi sa kalibutan. Nagkinabuhi ba ta nga makapahimaya sa Ginoo or nagkinabuhi ta nga makapahimaya sa tuwa lang personal nga kaugalingon. Muna ingon nga magastuhanon na ang Holy Spirit, na ang balang Espiritu Santo nga gihatag sa Ginoo sa matag usa nato nga may mag-convict adlaw-adlaw. Unsa nga ngay natong buhaton nga atong kinabuhi magdalag himaya diha sa atong buhi nga Dios. So therefore, in order to walk or live a life that is pleasing to God, sa first nato nga point, we have to encourage others more and to show them a good model. So sa atong pagdasig kanila, mahimo usab ta nga good nga example ngadto sa ilaha. And abstain from immorality and embrace holiness by honoring God, showing love to others through serving, and abstain from sin. Ang Dios magpanalangin sa iyang pulong sa atong matag sa kinabuhi. Magampo ta. Ginoong Dios nga labing gamahanan, dalaygong ka sa walay katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo, salamat sa imong pagkabuutan, salamat kay Ginoo sa imong nga pulong nga kanunay nga nagsulti sa amuha, kanunay nagdasig sa amuha, kanunay nagtudlo sa among matag usa ka kinabuhi, nga dinunsaon namo nga among makinabuhi ingon nga mga Kristohanon, ingon nga imong mga katawhan o Dios nga sa adlaw-adlaw namo nga ginabuhat, adlaw-adlaw namo nga pagabuhaton sa mga adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Asa man mi o Dios nga diin na imong pulong nga mag-remind sa amuha, among mahinumduman nga diin sa amo nga pagabuhaton nga ikaw mahimaya og mapasidunggan o Dios. Lord, salamat kay Ginoo, salamat balang Espiritu Santo nga diin ikaw may among magtatabang nga diin sa adlaw-adlaw namong pagkinabuhi, mo'y magiya namo, mo'y magtudlo namo sa angay namong buhaton nga makapahimaya kanimo lang itong amahan. Lord, sa matag usa kinabuhi karon Ginoo nga nakadungog sa imong mensahe. Lord, salamat Ginoo nga imong pulong Ginoo kini dili mo labing kawang, hinuon kini dunay dakong kahimuan sa matag usa ka mga kinabuhi. Salamat Ginoo sa matag usa ka mga kasing-kasing nga malipayon nga naminaw sa imong pulong nga din kini o Dios uban sa imong grasyag tabang nga dinunta amo ni nga maaplikar sa mga matag usa kinabuhi Ginoo nga mahimo mi nga Kristohanon nga magdala og himaya diha sa imuha Ginoo ug kami mahimo nga imong gamiton para sa uban nga mga tawo nga makaila kanimo ug moduol diha kanimo Dios. Lord, dalaygong ka sa ulay katapusan tanan mga pagdaig, pagpasalamat para lang kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Walay rason na dilikan namo simbahon, walay rason na dilika pagabayawon, walay rason na dilikan namo halaran pasidunggan.